Nasuluban kag manyakis nga espiritu. Oh no! Pastor, kaya ako kang orasyonan. Ele, Yahweh, Yeshua, Messiah, unom is competere. Magrosaryo ako og siyam ka misteryo. Painungod ko sa tanang pulong, pinsa sa tanang mga kalamidad. Santom Domine Peterdom. Sa ngalan sa imong amahan, ikaw mga anak, bak na espiritu. Santo, yan ako nung. Salamat ka nung. Naulian lagi ko sa kong sakit. Naulian ka lagi. Yes, naulian lagi ko. Di lagi ko manyakis. Onos. In the world, in the sea, Venus. Mayo kailang man ang balay dito. Naulian gina kong manyakis na sakit. Noon sa ka. Yan na namatay sa probinsyano ko. Di na ko kanalutan ng probinsyano karon. Kung naroy magpatambal, ayaw lagi. Gawas lang sa buang. Onos. In the world, Hoy! sea, Venus. Magpatambal ka doy. Langdag kong tagkoko. Sa? Ngunit agdag sigmen. Buang madagway ka. Siyala na. Namatay sa probinsyano. Orasyonan daw na ako ni Be. Oh no! Orasyon, sikot miyot, tuwad kay dinalian. No. Kunita po ni mo, di magkamadot ng orasyon. Pastor, buang dyan ne. Onos. In the world, in the sea, Venus. Suga sa hangin eh. Buisit ang buanga. Oh no! May ganing dili bungol. Ay nong, asa dapat ang nanambal diri nong? Ako dong. Mutambal ko dong. Sa nong, biko kag udong? Anak ko, ako'y manambalay dre. Magpatambal ka? Nag-ihaw baka nong? Piste po ni bungol. Ay nga tong, alray mong ihatag na ko. Wakay, pikian ka na ko, wakay kwarta. Kay di ko kapalit og unod. Lingkod be, kaya ako kang orasyonan. Ay kayati, pero insulto, baliyon pa mo akong sungkod. Gusto dyan ay kag-aksyon mo biha? Tagad, mo balik ko! Di malasunan ako rong adlawa. Una, naay nagpatambal nga nasuluban og manyakis nga espiritu. Oh no! Naulian, pero wa po di bayad. Og ang ikaduha, perting buanga, dili madutlan og orasyon ako. Og napoy katulo, perting bungula, isog pagkaayo. Mayong tunong. Oy kini, murag maayo ni. Pwede mangutana. Unsa man dong? Asa dapitang nay manambalay dire? Ay ako dong. Makaya ka nimo na akong dibati no. Unsa man day sakit nimo? Buni lagi akong itlog. Ano yung pulso be?
Namayot kagabi no. Nagsaba ato ani. Dapat kita rin makabalo. Sige. Sa dihang gitsupa ka sa bayot. Wala ba ka mitirag patalikod? Saba. Matagdan to. Ikaw manggod kahit makikagulo, di ka kasabot, di nag-igsaba. Bullshit. Balay. Ayo. Makigagit og action mo, be. Balion pa niyang sungkod. Bantay lang yun ako to ron. Sige, lahod. Kay orasyonan ka. Hoy! No. Isa ka to ng hagit na mag-action mo, be. Run. Abi na kung mga isog mo. Action movie makanyang ipangita. Balik mo! Uy, ngano managan man ta dira ta tutong at ngantong kuan nangisog dito. Ang sa man itong kitabuan nga naapil man ko ato. Amo, to man ko kabalo. Nanampal na ko dito. Bawa ng tae. Pitat ebe ako pasumangin likay. Uing na. Te. Wala ka rin itong bawagin ba? Ebe ako pasumangin likay. Tay. Ikaw tutong tae yun. Ay na. Uy! Ano sa kanina eh? Dali kang kudre, anong nakaman mo dre? Ano sa man mo dre? Bawa rin mong tae doy. Tay, ano ko na? Apil, man po tayo ang lagi. Uy, ano ko na? Apil lang, man tayo mo. Nung sa man mo rin nga disturbo, man mo sa akong pagkalibang. Kabalong nagkalibanga ta. Naapod mo dire. Gide. Ikaw. Kabalong nakalibang o bangat ang tao. Hindi ka ganyan magkagandagan. Albularyo ka? Mananambal ka? Oh, Dong. Magpatambal ka? Patambal ko be, sakit akong tiyan. Kalibanga ko. Basta na mong nakaon. Lupi man to nga putong. Tali, sige na. Sige, lingkod rin, lingkod. Ini. Oh, Gonoy. Kanaw. Gonoy? Ako ni? Tulon. Tulon. Pansakan na ako na eh. Ay, sanong. Ako makina. Ako'y bala. Panambal ko. Itong lobby ha? Dog! Bayad niyo mo! Bayad! Pagka di malasa, Jod, wala man may bayad tong gikalibanga, bawa ra ba kag tae? Apo naman, muli lang ta. Ay pa, paalag di ni ayo akong working sitlog. 6 hours ako rin ba? Huwag yapon ko naka-income ba? Bullshit, kuning di ko maka-income. Kung Ikaw na, ityaan, pila. kamusta ko Apoy bayad, Jod. Hoy! Ewan siya ka diya! pumunta karon sa pagmahal. Isa! Hoy! Hoy, undangin na. Asa man day problema ni mo day ay? Awa mo labot! Naulit ta. Kasagdi na. Naadig na sa gugma ba? Ana jud. Hoy, naog diha. Ayaw nag-asa, masakitan nagyapon ka. Sana all, hikugan! Nagabaan.
Igat-igat pa. Di!